Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Agi og paghandom ug pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa. Ang RMN Radio mo nationwide. Mudalit kaninyo nining sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Sugilanon nga naguluhan, Masupilon nga anak. Ikaw makasasala sa kong mga mata, bisan mawala pa nining kinabuhian. Papanpaninguha ang magbuutan ka, kay gipangga ka nga akong anak. Ako hugaw man sama sa trapo, sa mga dautan nga mga nabuhat ko. Pagpatuyang Imnan ako na ng tagay ni mo, day Carla. Kamo ba? Inisod kong hubgon, ha? Birthday ba yan mo ron? Tagay tagmayo. Okay. Og salamat kay ninyo, ha? Ngayon yung sure kong giunungan. Kamo ra gyud ang akong kalipay. Ato sa ning kantahan si day Carla, uy. Oh, bitaw. Sige, manganta sa. Happy birthday to you. Happy birthday Salamat. to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ana,
Napahimutan ko na sa lamisa ang giluto nako para sa akong anak. O ready na sab ang cake. Malipay gid ron si Carla inig-abot niya nga may giandam ko para sa iyang birthday. Guys, salamat kayo ninyo ha. Happy birthday, Carla. Thank you, Jamel. Thank you. Uy, pagsulti o di mo kaya nga, muli sa inyo. Kay, ako na lang kang yaton. Nay, ayaw mo ka kaya na lagi na ako. Ako pa. Sakay na ko ug motor paingan sa amo. Basta. Lagi, lagi. Gabi na. Pero wa pa gid mauli si Carla. Nabugnaw na lang ang pagkaon nga akong giandam para niya. Nakigupan na sa tingali to siya mga barkada. May motor nga ni Hunong. Si Carla na tingali karon. Salamat, Pico. Salamat. Siya na cute. Carla, gilamba magudi mo ang pultahan. Ay naman di ayaw akong ilamba. Naay mo palag. Yaman lagi pagkaon sa lamisa. Ano man na? Nagluto ko og gamay anak. Kay birthday baya nimo karon. Og may cake sab di ko nga gipalit para nimo. Gamay ra hinuon na pero lami na nga klase nga cake. Kung nagtuo ka nga nalipay ko si mong gibuhat? Nga nag-andam-andam ka sa akong birthday? Nga nagluto-luto ka? Ipakaon na ng tanan sa iro! Carla. Asa man dili na ni mo ipakaon kay panglabay ko ng tanan! Anak, ayaw ka ng buhata. Maggamaan ka. Ha! Kabaan di ay mo! Uy! Carla! Punuhan na ka ng imong gibuhat! Maggamaan ka sa grasya ng imong ipalabay! Baha ka na, Carla! Nisobra ka na, ha? Wala respeto na ako nga imong inahan! Ano? Angay ba niyang irespeto ang inahan nga nagbaligyan siyang dungog? Tuo ka o ako may bao? Nga usa ka ka-prostitute? Kapay nga mo buog lupad? Munang nataw ko nga way klarong amahan? Ako may bao kung si Kinsa ang akong amahan? Kay daghang lalaki ang nagpahimo sa imong lawas! Daghang lalaki nakatilaw ni mo! Igo na! Igo na! Bisan tuod og ingon ko ni ini. Hugaw ko sa imong pananaw pero irespeto sab ko. Bisag gamay lang nga respeto, Carla. Nakadawat ka na sa sakit nga pong gikan sa mga anak. O Padre, permi niyang inaong nako ang akong binuhatan kaniadto. Sa akong pagbaligya sa akong lawas. Pero sayod ang Diyos.
Nga ako na kining gibasulan ang tanan. Ako na kining gipangayuan og pasaylo niya. Iampo lang kining tanan sa Diyos, Rosa. Ngayon, mausab lang kinaiya sa imong anak. Anak, Carla, bangon na. Ay, saba, sa mukha, uy. Bangon na, kay manlakaw ta. Asa mo tangang lakaw? O nalimot ka, Domingo ba yaron? Bangon na kay manimbata. Sa mukha ng simba-simba, uy. Sabi makuha natin ng simba-simba, uy. Simba nito kay mo? Tuog ko? Ginoo, lugwayi pa in taon ang akong pailog. Nga makaya na ko ang batasan ni Carla. Hikapa in taon ang iyang kasing-kasing nga maduol siya kanimo, Ginoo. Maluoy ka. Ha? Cellphone? Paliti kog cellphone, kay daan na kay na akong cellphone. Magamit pa man na nimo. Ayaw lang usa nag-ilisi. Gusto lang kog bag-o lagi. Nawahin ako sa usuron, mong palitik ko. Asa lagi in taong kong ipalit, nga wa man ko'y kwarta. Gamay raman ko ginansya sa akong tinda-tinda. Aw pamurikat, anad bitaw ka, ana? Gisagpa ko nimo. Oh! Gisagpa ti kakay ni sobra ka na. Wa ka na'y tahod na ko. Wa kay respeto na ko. Oh, tinuod! Sa gamay ka pang bata, nagbaligya ko sa akong dungog. Nagpaggamit ko sa mga lalaki aron makapalit lang ko og gatas nimo aron ka lang mabuhi. Kay gipasagdan ka lang sa imong inahan. Sa inahan. Dili ko ikaw anak, Carla. Sa... Dayo sa tabangi ko. Wala dayo, unsa umanti ka sa pagtabang, day. Gibiyaan ako sa lalaki nga nakapanak na ko, day. Kininiyok ko di ay ni. O sigurado gid nga papatiyan ko nila mamagpapa kung mahibaw sila nga may anak ko. O buhay amahan. Unya lagi, unsa umanti ka sa pagtabang. Day, ikaw dali atiman sa kong anak, B. Isipan na lang nga imo ning anak. Human ka gibilin sa imong inahan ako. Uha na siya magpakita pa. Maong gipadako, taka! Giamuma! Bisag dili akong dugo ang naglatay sa imong kaugatan! Hay man dahil ako mga ginikanan ron. Sa akong nasayran, namatay sa aksidente ang imong inahan. Nabangga ang iyang gisakyan. Ug ang imong amahan, gipusil kay may atraso kini sa iyang kauban. Suot kaming higala sa imong inahan.
Mao ako makabaliban sa iyang na ko. Naglisod ko kung unsaon ko ikaw sa pagbuhi. Kaya wa ko'y grado. Huwag mo dawat na ko og trabaho. Maong musugot na lang ko nga gamiton ko sa mga lalaki aron may ipakaon ko nimo. Karon, mabasol ba ko nimo sa akong gibuhat, Carla? Angay kapag gani unta magpasalamat na ako ang ipadako ta ka. Gipa-eskwela ta ka, bisag dili ta ka, anak. Mapasilo ako, ma. Pasilo ako nga ako na yung gihukman ng imo pagkatao. Pasilo ako, ma. Pasilo ako. Kadiyot sa maha, ayaw sa bukang imong mga mata. Ayon sa bago ng imong surprise na ako ba? Unya ra. Wait sa. Sige, buka ng imong mga mata. Uy, hala. Mga pagkaon man lagi ni. Huwag na apag-cake. Happy birthday, ma. Ay, husto. Hala. Ako man na irong birthday. Nakalimot na hinuon ko da. Nakalimot ka, kay busy na magud kaayo ka, ma. Maog yun. Ay, di man ni mo ning mga pagkaon. Akong gi-order. Diin man sa kagwarta. Ang imo man ang gihatag nga baon nako, ma. Di mo na kuhuton og gasto, mao nakapalit ko, ana. Oh, anak. Salamat kayo, ha. Nga nagpagabana ka na ko. Salamat sa day, ma, sa imong pagbuhi nako. Sa imong pagpa-eskwela nako. Ug pasayloan ko sa akong mga saan nimo. Sa akong pagsukol nimo, ma. Ayaw nagkatuhuna-huna pa. Ang importante karon nga nausap ka na. Gikan sa pagkamasinupilon, nahimo ka ng buutan nga anak. Ikaw makasasala sa kong mga mata. Bisan mawala pa nining kinabuhian, papanpaninguha nga magbuutan ka. Kay gipangga ka nga akong anak. Ang gugma sa inahan, dili gayud mapalong bisan unsa pa kadako ang sala sa anak. Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga atong gituyo pagmugna aton nining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, masupilon nga anak. Kining maong sugilanon sinuwat og ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Music, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduin Acurda. Og niya ang mga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Carla, Jennifer Datom Inusa. Rosa, Teresa Terol Soria. Sa papel sa pare, Ray Arellano. Jessa, Jelly Haka. Jumel, Jeffrey Gabonada. Sa nga na lang sa RMN Drama, kinis June Karaka Puhanes mo yun. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos, mag-auban ka nato sa kanunay. Ako masalay punog maluyahon,